to, Toki. Pero ha! Ikaw! Ikaw tong! Ano ka? Kuya pa nagkali. Puro nagsawa. Wa mo grong lang, siya sa daan, nang tabo ng tanan. Ha? Saan nilalit? Sumay saan niya? Saan niya, bay? Murang uyab siya gwapo. Siya si Juven. Gwapo kuno siya. Ako pinakabutan hindi, ma'am. Ihato di kami si Kasa. Day, ayaw ta pag Sabado. Ay, oo, taday. Pero, gwapong maldito. Kung mo, hindi ko tunay makata. Ako na. O gugma ang iyang puhunan aron siya malipay. Gugma ang puhunan. At ang ikarong Enero 16 sa YouTube. Pangitaa ang Bisaya United Dallas. Like, subscribe, share, click sa bell. O tanawa ang gugma ang puhunan.